Hello mga papang, hello, good morning sa tanan, no? Shout out di ay din na sa gulayan sa public market Ubayawan City sa ako ang sangay din ha nga si Samuel Kindo. Og sa tanan po nga mga munog baligyag karne, no? Shout out po din na ilabi na karod ug kanunoy ug kapapang din ha, no? Shout out po sa mga papang spare parts, intong spare parts sa Tinago, no? Barangay Tinago. So, hello mga papang din ha. So, og sa tanan, may buntag sa tanan, no? Karong panahon na atong isgutan ang kabahin og relasyon. Ngano ang relasyon magabulag? Maminyo man o dili makaminyo, no? Daghan yung magabulag pud nga relasyon, no? Ato nang pagaisgutan. Para ninyo ngano man ang relasyon magabulag? Siyempre na sa atong mga hunahon basic nga una ato din mo anak nga anong nagbulag sila tungod sa bla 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 ana no, pero mao ni mga papang sa ko based on my observation, no, ug nakita nako sa mga palibot ug na-witnessan nako sa tanan nga mga relationship. Mao ni nung una nganong magabulag ang tao tungod sa misinterpretation. Kabalo manguga ang matag relasyon babae lalaki, misinterpretation, no? Kay mo conclude dayon ta mo judge dayon ta nga mao ni iyahang gibuhat sayop ni kwan, so pero na misinterpret dayon niya, no? So mo judge dayon ta, mo conclude dayon ta nga mao na, pero na misinterpret dayon niya pagsabot ang usa ka butang. That situation will lead into a breakup. So, kinahanglan aware po taan, ano. Ikadua, vices. Generally speaking, daghan kayong vices ang tao, no, sa kinabuhi. Dili na nang tumilagsaon. I know that you know that. Kung sa vices po, no, kung unsa magaling ang mga bisyo, o nalulunod siya lang napita sa iyang bisyo, sa inom, sa droga ba, sa sugal, o whatever. Kana po, no, usa po na siya sa ground, sa mga mag-break up ang usa ka relasyon, no, ang bisyo, no. Sometimes natay defense mechanism nga gapabugnaw ra ko diri, inom ra ko diri, unya without knowing it addicted na siya sa alcohol, no. So no, huantod na abot sa punto nga gaugtas na ang iyang partner and di na makakaya, so nag-break up, nakadesisyon siya nga mo break up na lang siya, bika na lang niya iyang partner. So ikatulo, no, third party. This is kanang kwan kay ni, no, kanang common kay ni sa mga ibutang nato, bisan sa dili pa minyo, labi na sa mga minyo. So common kay ni nga madunggan nato, nagbulag ang sa relasyon tungod kay naa sila lain. So no, kana siya makapabulag po ng third party, dako po na siya kay factor sa relationship nga magkabulag mo, no, ang third party. And lastly, na gitawag nga karakter nato. So atong mga batasan, no, ang atong batasan kanang batasan nga dili na makaon sa iro kung naa ka sa usa ka relasyon. Someone will makadecide sa nga kay bulagan na lang ako ni kay dili mo kung makasabtan niya ug siya pud dili pud iya ra makaugalingon iyang gisabot ug lain man sa kinaiya, lain man sa batasan, no. Kung wise ka nga pagkatao at the early stage of your relationship, kinahanglan bulagan na ninyo siya kay sa imong ilahos ipadayon ang inyong relasyon, ug ngadto ikaw ang magsakripisyo. So makaingon ta nga ulahin ang tanan ug sayang ang tanan nga panahon nga gihatagan man tani kag time to reflect, time to decide atong panahon na nga mupadayon ba kaniya o dili. So no, ang batasan makapabulag po na sa relasyon. So kaning tanan kabalo na ta nga mao guning hinungdan sa panagbulag, no. Pero nga naman ang mabuhat japon sa usa ka tawo, mabuhat japon niya nga magkabulag sila. Tungod tingali we are just human beings, we can commit mistakes sa atuang life, we are not perfect. Kung atong bahin-bahinon ang atong lawas, ang atong una-una dautan, ang atong kasing-kasing dautan pud, ang atong binuhatan mas na yun, grabe na yun kadautan. So ay no, dra ta na himong imperfect nga pagkatao. So naata din to correct ourselves, atong kurikan ang atong kaugalingon, atong i-reflect, atong i-evaluate ang atong kaugalingon para kaning tanan
nga mga naa nato mga inadequacy sa atuang life, mga kuha na to, no? Kanang mga dili maayo nga gipangbuhat, makoreksyonan nato. Pinagi sa pag-evaluate sa atong kaugalingon o pag-manage nato sa atong kaugalingon. So, ditong napita, no? Misinterpretation, biases, third party and character nga maoy usas sa mga makabulag si relasyon. So, unsa man ang atong buhaton? So kabalo naman ta nga mao to. So ang atong buhaton mga papang mao ni. Una, ang atong buhaton is kinahanglan natay deep understanding. Natay lalum nga pagsabot sa usag-usa. Kabalo mo nganong natay pagsabot nga lalum sa usag-usa? Kay ngano lain-lain ta og karakter sa usag-usa. Atong partner lain og karakter, kita po lain og batasan. So kinahanglan maabot ta sa tunga pinaagi sa sinabtanay, no? Pinagi sa sinabtanay. So dira, number 2, unsa ang atong buhaton para magpadayon o mapabili ng atong relasyon? Number 2 is open relationship. Open mo sa usag-usa, open communication. Open mo sa usag-usa. Kay ngano, pag open mo sa usag-usa, ang problema nga maabot sa inyong kinabuhi dali ra kay ninyo masulba. So, we will become honest sa atong relasyon, no? Kinahanglan mahimutang honest sa atong pagsulod sa usa ka relasyon. So, dako kay na siya katabang no? Open communication or open relationship. Ang ikatulo, lastly is prayer, no? Prayer. Kay ngano naay mga panghitabo nga dili nato madala sa atong kaugalingon, sa atong pinagi sa atong advice, pinaagi sa atong mga gipangbuhat. Dili nato siya ma-convince, no? So sa laing nga bahin ato na lang na ihalad sa Ginoo nga siya nalay magbuot sa tanan, no? Nga ang Ginoo nalay magbuot niya kay para ma-change siya sa iyang life, para ma-transform sa iyang life. Dili ni siya sayon, dili ni siya dali, dili ni siya ingon nga magic, kung dili it's a long process. Kung ga-pray ra gud ta, maabot ra gyud na ang panahon nga mag-usab ang ato ang partner. So dinha lang ko to mga papang, dagan kayong salamat sa pagpaminaw. Amping tantanan sa tagsa na to katrabaho sa atong pamilya, sa ato ang mga palibot. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, pagpahulam sa inyong mga mata ug sa inyong dalunggan kanako karong higayuna mga papang. Ug ayaw pud kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel mga papang, no? Sam's Transformation, pindutan lang ang link sa taas ug sa comment section. So, para madugangan po akong subscribers, para masuportahan po ko ninyo sa ako ang YouTube channel, Sam's Transformation. Dagan kayong salamat papang. God bless us all. Love you all.